barangay. Mangga man ka boss. Hindi ba kadira ka kita ba? Asa man ka? Isa kayo ba ko ba? Ay. Ikaw to nasa part 1? Nga, katong pasahero na to na sauna. Oh, tabasan na sauna. Kabantay ka tong dining Ano to buta. ka babae? Asa man na to? Katong kuan, babae nga naglanding. Ah, hindi ka kita din no. Basta katong babae katong gigunitan nimo ba? Katong yana ka nga pagunita ko. Wala, yan na diri. Oh, nakasilid mo. Kadol dai tara ma ilangan nila ikaw ba to? Ano? Yan. Ay, murag morning kinalasan nga pasahero Oh, ba? kinalasa na. Aw tara. Asa man ka? Unahan? Asa, crossing Bayabas, crossing Santol, crossing Mangga. Crossing Santol ko. Crossing Santol na siya. Okay pa diha. Sige na. Dako lang ha. Sige lang. Oh, ayaw di. Dito. Ay, pag-abi dili. Sabi ko na. Ah, sige. Sige na. Oh. Di ba tayo unahan? Patay ba unahan? Oh. Patay ko lang liko. Uno. Ayaw di ha. Ayaw di ha. Mangani mo nang cameraman di ako. Nara diri oh, nara sa diri. Tara, tara. Asa ka? Kilid turbinte na, magkilid. Pagod dito daw. Ano eh? Ay, Asa man? kato man yung pasayro to dati sa una niya po. Asa man dali? Ito kung nagkuhan, May tambok. kataning buta? Oh, kato na eh. Ni. Kasi mapareha na po dato ni Agi nga na kwanta. Sa'yo nagdalan rin, bakit sa ligason driver? Yeah, babae ka pa ni. Oh, babae mo na no? Oo. Katong tambok kayo ba? Wala ko pagod dito rin. Kung tambok kayo ba? Oo. Mga siya. Holding hands, kami. Oh, sige. Sige na. Sakay na, Sakay na daw. Asa ka? Dito ra Crossing Santol. Ha? Pareho. Ako rin naman eh. Nagsabot ng duwa no? Oo. Buwan bilang kay mo ko. Sige, una ang dagko kay para dili ba na. Ay, ako diha day. Grabe. Ayaw ko na. Sabakang rog isa po. Ha? Sabakang isa. Dapat sa isa dira. Dapat sa kayo, Day. Wangad. Muhangad ang motor. oh. Gusto ka matumba ta? Mubaktas na lang miya yun sa maning driver ni ay di man kabalo. Diba, muangad ba uberhan? Kung gusto ka di matumba, eh, backlight. Oh, Uberhan tara. ba kayo? Nilag sa bus. Katuning bagong pasayro. Oh, kato na, bago. Ha? Ito lang dalaga, boss. Ay, butag ito siya. Bangkay ng karkita kami. Karkaw ko ni. Adaran. Ayaw, manap ko. Ano? Boss, karkaw na. Asa ka? Patong sa kuan ba balay kay ako sa yung kuaning. Asa ka na pero nyo malay? Dito sa bawah. Ano sa kahon? Nasa karkaw tangoy. Lain na inyong driver mo bangga ngano man na. Di ka kita lagi. Buta ni ba, buta? Mamay ba sa to dati ako no? Ha? Idyo. Oh, madami sa atong karga sa inyo ha oy. Uy, alalayin dong. Asa ni pa lang Karga, dito karga. ah. Mataka na diri na diri. Ah, dong ito. Dali dali. Asa ang karga? Na dali na. Eh? Ayun, hindi na mau. Hindi na mau. Dili. Pasayro to na. Dili. Dili. Na, Hoy. Na, Diyos bigyan ni kaksa. dili, buta na. Na mugay na siya ron. Panakay na mo dito. Sakay lang mo. Kamang-kamangan lang nato kay para Buta lang sa dira. madali. Bubangga siya karga ba? Disi ba? Tanggalan ang disi. Ang disi tatanggalan. Diba? Kulira. Ya, tabangi ito. Jere. Ah, dalara na kuan. Dito na sa ting. Okay, connect ko dito. Connect ko dia. Sa kuan. Sa centerboard. Ah, dia. Saya makan ana di sa mukha jud. Galing ko sa system. Out ka na mahigot. Sabi kita na minures na niya na. Ana manggay Kuya kini bataan eh. Na anak ni Kuya Audrey. Halag sa kay. Bantayan mo kay di na kita. Driver na to Okay, lain ka kanya. Wala na. Ha? Wala na. Wala na. Gusto ka pa dungagan na to. Okay. Mana Jin? Wala ka sulahin. Sibog pa dito, Jimmy. Hindi naman sibong. Unaw. Sige.
Baik. Pagtarok sa kadyo ha. Iya Kadyo. kusa. Ha. Kan sa napakoy nalikan ay. Saan? Ang kamansi ba? Sige ka man say. Kuha. Sama na oy nugaya pud na tumaabot oy. Ay nagnaog dai kay kaman sira man kuwaw niya. Ay, nagnaog. Sakay dire. Ay, nagnaog. Saan ako di mo naog nga di po siya kanaog. Sakay ba sakay. Oh. Boss. Napa man niyo? Butang sada kayo. Ano? Kada ang motor da, konduktor be. Sina, patindo kada ang motor. Oo naog boss. Sige, ay lang na pasakya lang si konbe kay ron dali ra niya. Hop. Sige na, dire ra ko ni butang. Di ba kagatukod lang. Sige sakay mo. Gata ninyo oy. Sakay na mo. Asa tong pisi? Sakay na Jo. Ay, kita ba Sa ni? makadong. Sorry. Tuloy ng pisi. Kuno isa ba? Araon pisi. Sarap pisi. Dito na sa lahi na. Oh, dito na sa lahi. Asa? Dire. Kana. Tara. Hop. Oh, sakay na mo. Okay. Kana. Ano na ni? Tama na mo. Tanggal na? Kamay naman. Uy mo kamansi. Ayun nag-ibus dak. Sige. Sakay na Jo. Sakay na mo, sakay. Sakay Ayun na Jo. Tama ni kabalo na sayang yan mo. Kunya. Sakay Awas na. sa dira sakay na dito. Sige. Oh, Diri ka lang sa Akoros Luyo dong. Ikaw lang sa idala kay murag kargado na. Wala naman sa. si. Iwaso na lang ko ni Di Gai. ba kaya drive boss? Di ko kabalo. Iwaso na lang ko ni Gai. Sige. Wala, iwaso Di lang ko sa kabalo kung tayo ba? Iwaso lang sa ko ni Gai. Asa na ibatan nila? Dire. Dire ba? Uy dong. Kamay tayo mo dala. Agay dong. Agay dong. Ha? Akong tiil ba imong gigain? Day. Pasayro na to. Ay. Pa. Kwa. Boss, pasayro. Okay. Wala na? Sama na oy. Wala na. Wala na. Wala na nagaid. Sorry kayo. Wala na. Ako man boss kay kasi mamaklan ni ron. Boss, imay na ko amos kay mayabot ang pasayro, bakay ni Ayun ron. na nga. Uy, kilo man ang pasayro mo. Tiil man na oy. Tiil na ba? Ay, lugod te. Ha? Oh, kill. Tiil lang idyo. Oy, boy. Ayaw. Agay na yun tiil. Ha? Sa maning drivera ni oy. Mangligot makagtiil. Tiil ta ba tiil? Deal. Tiil lang idyo. Pwede kwaon. Sorry. Asa ba ka pa yung lock? Asa? Boss. Manubila man na diha. Ha? Manubila man na. Asa man Ay, nila? manubila na ba naras mo yung kuwan gaib. Dong lugayan. Ito ani dungoy. Nagdari na mi ba? Asa man tong kuan dire? May tanang na diha ba? May tanang ligid ana ron din ni Asa man na? Hoy, Uy dong. Di mana dira dong. Ayaw dong. magdisa tagtuko ta ni boss. Ha? Magdisa tagtuko. Lisod ka. Dili na ba o sa kamansi? Asa ka ni gaib? Ilak na ko ba? Di ka Sa makakala. kamansi ra ba o ara o? Asa tong PC Dili dire? ang kamansi oh. Dili na Kay na baksa o. boss. Kay Asa tong baksa. PC dire? Ay, Sa mukan. Drivera ni oy. Di man ka. Ara, boss. Sabot? Yung arag gilakan mo. May tangtong clutch ron. Wala gyud. Ikadagan. Kansa. Oh. Ana. Hoy, Uy dong. boss. Di takag dagan na dong. Kay mong gihikta ng ligid. Unsa man ka oy? Ligid. Ha? Wa dong. Wala dito. ligid. Ligid. na imong gibutangan daw. Ano dire dai be? Kanang nasa sabagan. Gay. Ah, tong kuan dire ba asa to ha? Mao ne? Ano daw be? O kana mao na dong. Ha? Sige kana. O kana. Sana oras Oh, dia. ne? Drive sa Jo. O kana mao na. Double drive. Oh, kana. Mo ta ko nasudlan? Ha? Oh. Oh. Tarong ba? Okay na boss? Kina ni. Kailangan Dito ka boss, ako tiwas boss pe. Okay na. Asa na ibutang nimo? Dong, unsa na orasa dong o ganiha pa mitri dong ba duha na ka Ano, oras ano, bakit? ikot na dong. Ikaw manggod, biyayaan pa manggod mo, god. Video oh. Kana, di na naman. Tara, sige. Ito na gano. Oh, Narang mo to dari boss ha? Sige na. Asa boss. Uy, Ang manubila dari boss. Oh. Sige. Mau na manubila. Oh, kana. Na. Oh, plaster. Bangil. Bangil ka. Oh, na. Okay na boss? Ah, sige, tara. Sakay na ko guna. Gusto ka tanawa lang sa akong gitodo boss ha? Dini matumba. Hindi mo to ba? Baryo ka driver. Okay, distreta lang ang manubila boss. Kana.